Ay, nikat-kat. Sanang lamisa. Ka. Kan ang bitaw ko. Gusto mo ka? Init na. Init na. Init na lang. Tagak. Tagak. Baan mo. Oy. Mga unta guys. Walang hapon. Mga unta. Guys, samukan. Na? Yay! Di ako Diyos tumisabak na isan na. Kaon ko. Kaon ko guna guys. Kaon ko gamay kay. Gahipir ang pamati kay gahipir ko. Nang puto ko sakit. Masuplaan siguro ni sa soft drinks. Inom soft drinks. Inom soft drinks. Wala na sobra ako iko. Saba ko ikaw, hindi na sige pagot ko. Baan? Oo. Ito na sige pagot diha ba? Uy. Ito na sige pagot diha. Na, kaon na imong ikog ni. Ay, lagi lamisa lagi. Maalat ka ng lamisa, mabunalan ka na ho dito ganahan ra ba nang magsinirok anang mutakat sa lamisa jud na. Kung sa pakakapinangga may kunalan jud ka na may. Napakal sa lamisa. Ako ganahan mutakat sa lamisa may kunder. Usa si makoy wa katraka kay asparto tug. Tagak na po. Ang sudan guys kay ko ano atay manok ang giadobaw. Lain ang pamati guys kay lit ang tiyan. Marog ka na ang kuan ang hapdos ang pamati ang babas atay hapdos. Paslakan ang kanon kay. Lain ang pamati ang sukon. Isa may sige pagot anang atop ko. Gawad guys. Ang gawad. Kaon lagi karon nata. Paano lagi mo ba? Kaon na. Paghuwat mo. Ang gano'n mo. Buwan. Lagi. Ito labang siya, mek. Timik-mik guys na. Dakot na. Nilog na kaon ta. Timak ko taas makoy ato sa kwarto na. Natug. Ito mata. Ang mata pa to na. Napod to lang ito makamok. Haluy, ana, oy. Haluy, ana, oy. Oh. Dapat usama na.
Moro tong kaon guys, mura manglain ng pamatis, mura sakit hantiyan, kung sa mo tinyong tusok drinks ganin ako panood to. Laog sa tamba-ba lagi. Oy! Hindi kayong kaon na. Hindi kayo bahog ang tambaan. Di lagi masaka ng kuan mi. Di ko ganahan anang masaka. Di ko ganahan masaka. Di ko ganahan mo. Anong lamisa mi. Gunalan doon ako mi. Basta masaka ng lamisa mi. Anong ba ng mama. So di masaka ng lamisa. Bye bye guys. Maura to. Maura tong video na mong mikmik. Bye bye. Bye bye guys. Like and subscribe. Bye bye. Oh guys. Bisa ko mama. Bisa ko lang din mama. Bisa lang din mama. May kaon na kita. Saan naman ka? Nakamukaon Mik, mawala to yung kaon Mik. Mawala to yung kaon, gamay naman kada kagikaon. Nawa lagi muta sa imong mata Mik. Nawa lagi muta sa imong mata. Gamay naman kaon Mik, Mik awas si Makoy og si kuano pinat oh. Awas pinat, tambok balik spinat oh. Tambok na kaig balik spinat. Mulayas sa punig balik oy. Mulayas sa punig balik na. Daot na po ganat. Yan saan. Konbi pug atay sa manok ang ibahog. Kaon ko eh. Kaunat, damay kay kaon si kuan eh.